Nataod na ang steel beam sa pedestrian overpass kon Skywalk sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Gitrabaho kini ni atong Lunes, September 8 sa alas 12 sa tungang gabi aron minus ang mga motoristang maapektuhan. November 17, 2024 unta ang contract date of completion sa maong proyekto nga nagkantidad og 14.6 million pesos. Apan matud ni kanhi Lapu-Lapu City Load District Congresswoman ug karon Mayor Cindy Quintian nga nalangan ang pagtrabaho sa nasoyng Skywalk kay ang mga linya sa kuryente nga nagsupply sa MEPS 1 ang maigo sa maong proyekto. Sa gipadalang mensahe sa RTV Balitang Bisdak ni Chan niadtong September 2, dihang gi-follow up sa news team ang estado sa maong proyekto, gibutyag ni Chan nga tinguha nilang humanon ang maong Skywalk karong November. Samtang pipila sa mga residente sa dapit nga nahinabi sa Balitang Bisdak, nalipay nga nataod na ang steel beam. Matud ni Paul Francisco, pipila ka buwan gayod nga nahasol ang mga customers sa ilang kan-anan kay gibutang man lang daplin sa karsada ang steel beam sa tungod mismo sa ilang tindahan. Dihang nahunong ang pagtrabaho sa Skywalk sulod sa 10 ka buwan. Hinuon ilang kitataw nga nabayran man ang parte sa ilang tindahan nga gikinahanglang gub-on nunot sa pagpabarog sa maong Skywalk. Nalipay na mi ma'am kay istorbo po to siya sa tubangan ba mga tao uban mangagi unta nga rin uban arito na mga tos may kalsada.